Ryan Hernan, maayong adlaw. Maayong adlaw. Sa gunson manggod ang mga report nga dunay mga naghiko gumikan kay nakasinati og grabe nga depression ba. Kamo diri sa Safe Haven, unsa may ikatambag ani mga tawo nga dunay gihambin nga depression? Well, as part of the advocacy and also dinhi sa Safe Haven, ang mga gyud diring primary gyud is ang family gyud mismo dako kayo role. Kay mismo si family manggod kay bawo manggod ang changes sa behavior sa atong family member. So si family member makarecognize ana after ana sir, importante gid nga sila gid mismo ang mangayo og help ana diyang napita. Because depression happens anytime. And the first person nga makarecognize ana, again as I mentioned, ato ang family. Unsa may mga indication nga ang usa ka tawo naa na sa depression? Ko answer, number one gyud change of mood. No? Mausab gani atong mood sa ato ang family members sir. Natay ginatawag ana sir nga bipolarism. Bipolarism sir mo na siya ang mga behavioral sir nga dili nila mas stable ilang kaugalingon. There are two types of bipolarism sir. The other one is depression. Munang guol kayo sila. The other one is the manic. Ang manic sir kana sobraan sa sila kalipay. Usahay sobraan pud sila sa kaguol. Mo nang mag-depress. Mo na dinhi sa Safe Haven sir. We always cater our clients before we do our intervention. Importante gid kayo nga moagi gid sila og serious of our departments here sa ato mga medical treatment sir. Moagi gid na sila mga laboratory and also moagi gid na sila sa atong psychiatrist. Atong psychiatrist after the intervention niya, after sa assessment sa atong psychiatrist sir, diya na sila nato tagaan og medication. Mahugra gud na siya sir gud nga usa ka client, mahugra gud na sir nga in a typical settings sa usa ka classroom sir. Kung ang estudyante nato sir gilantan, unsa ginay advice sa usa ka teacher, papaulion papahuwayon pa inong tambal. Then balik diri og okay na ka. And then that's the time na dayon sa Safe Haven, that's the time dayon nga hatagan na mo sila life coaching and daily counseling also. Nakabantay ko sir ba, dunay uban ta naka-experience og grabeng depression, nangayabag man, nangabuang. Napoy uban naka-experience og grabeng depression, naghikog man. Ngano man na sir? Kuha na siya sir. Number one is ang depression jud sir considered good siya as part of a mental illness yun. No? If that illness, the same with other illnesses yun nato din sa Pilipinas sir, ug dili nato siya matreated, number one yun ana sir, kinahanglan gid sila na gid sila prescribed from the doctor nga antipsychotic pills. That antipsychotic pills sir, that could balance their mood sir. Mabalance na galing nilang mood ya sir. That's the time gid sir nga importante we have to do it. Mao na importante kayo nga naagid tay counseling din sir. It's because importante kayo nga na ay maminaw para nila. So back then sa ilahang balay sir, dili mo gud na nato mahatag nga approach. It's because if family member are not professional enough to have the rightful assessment sa atong client. No? Muna muled siya into hikog. No? Muled siya into worst case scenario nga atong pagtuo because ang pag-adik-adik no kay stigma kayo basta adik na ginaingon nila nga basta kawat basta mo cause og harm sa other people adik na dayon. Pero atong una-unaon sir, unsay participation along the way nganong naabot siya into a circumstances nga di na to ganahan mo nang very common karon nga makaled gyud og harmful sa ato ang community. Maura gyud na sir, dapat ginato nga we have to send our family members to those people who are knowledgeable enough to handle their mental illnesses. Unsa may sagad, rason or hinungdan ang usa ka tawo makasinati og grabeng depression? Daghan sir, daghan siya factor. Number one, starts from the family. Kaya nga no sir, growing up, importante yun. Sometimes pag God here sa Pilipinas manggod sir, para nako lang yun sir, sa Pilipinas manggod, number one priority na to is
the traditional gid nga nga culture ginato sir is trabaho gyud, no? Trabaho alas 8 buntag, trabaho na abot. Importante gid kayo ang communication gyud sa atong mga anak. Growing up, importante gyud nga dapat naa gyud tay participation sa ilahang growth. Number 1 sa ilang problem. Kung magka-problema atong anak sir, growing up, importante yun na kita participation. For them also, nga comfortable sila mo share, especially in expressing their problems. Not just their problems, but also to their achievements in life. And in that manner, sir, nga mahatagan ta na og proper venue growing up. For me, sir, malesen gyud ang ato ang mga causes of depression and also kanang mga decisions sir nga that would lead them to harmful sa ilang kaugalingon, not just for themselves but to other people also. Kung panitan dunay ginikanan ang tan-aw sa tuwang live karon, unsa may imong ika-advise aning mga ginikanan ug panalitan dunay simptomas ilang mga anak nga dunay depression. Ang uban mga ginikanan og ilang anak medyo nayabag nga taguan ba sa kwarto kay mauwaw. Unsa may kasultihan na sir? Akong katambag yun ana, if dili nato kaya unsa ang nasa tong atubangan, if we are not professional enough to handle that kind of illness, importante gid we need to seek help. Pareho ra gud nato aning high blood sir. Ug high blood sir wala dili aminado ang usa ka high blood sir nga na siya hypertension ug dili siya atakihon sir. Ato mong ginasahan mga doktor sir. Basta tag si doktor sir diha na moingon si doktor na kay high blood. Di matagaan siya proper right approach ug unsaon niya paghandle ang iyang hypertension. It's the same thing with kaning mental illness nato sir. So mental illness sir, importante gyud ug dili kita kay bawon saon nato if in that it is very important for us to seek for a professional help. Sa nakalabay semana sir, dunay 16 anyos ni Katkat sa SMC side nilayat naghikog. May gani kay buhi. Ang rason, broken hearted, nagbuwag sa uyab. Sa nakalabay semana gyapon usa ka 25 anyos si Katkat sa building sa gichikinan. Buot magpakamatay na dapag 45. May gani ka na rescue sa mga sakop sa kapulisan. Mga yun ba maka-experience og mga broken hearted moabot mas lang nung may pamaghikog o unsay kasulti naman na sir? Yes sir, mo resort yun siya og suicidal, no? And also prior to that sir, we as family members importante gyud lagi sama sa kong giingon komunikasyon. Kay naatay komunikasyon sa atong family, may bawaan man gud nato unsay behavioral change sa ato ang family member. If manotice nato atong family member na mo resort siya into isolation, mo resort siya into not expressing sa iyang family member, di siya open siyang family members, siyang mga ginikanan adto ginas barkada. Si barkada sir, open kaayo dito ang other types and forms of substances. Alcohol sir, alcohol is legally pwede ra gyud siya ma-over the counter na to og palit. Di ba? Dili siya kinahanglan prescribe, no? So it's just around the corner, makapalit sila og beer, alcohol. And we don't have an idea to those people nga around niya. Do we think nga these people are mature enough to handle such circumstances nga giagian sa usa ka individual? What if muled siya into an opportunity nga muled into drugs? Muled siya into different types of substances, no? And that as a family member, what tay idea ana thinking nga ato ang family member is really doing okay because he's really having fun, nalingaw siya sa iyang kinabuhi nga magsigig laglaag, pero wa na day takaybaw deep inside without the proper communication, wa na takaybaw nga naa na day giagian nga depression ang ato ang family member. Dito sa Naga City, usa ka amahan gitigbas na iyang duha ka anak minor ug iyang asawa. Kay maton pa doon na siya history nga nalisuan siyang pangisip, na siya gi-maintain tambal apan sa diyang nauli-ulian siya iyang giundangan. Unya kay ni-enter pud og suyop. Hangtod nga niabot sa punto murag nakalimot siya siyang kagalingon, dali kay siya masuko,
Niabot sa punto nga nag-away siya sa asawa, gitigba siya ng asawa og apil pod yang anak. Mura siya og kanang nayawaan. Pangutana, kini bang naka-diferensya sa pangisip o nya gi-recommend gi-restahan kag tambal nga mo imong tumaron pagkahuman na uli-uli anak kanya imong daundangan posible ba nang mubalik ang imong sakit sa pangisip unya samutan pagyus bisyo? Yes sir, dako kaayo posibilidad sir nga ang iyang behavior because of the non-compliance no gi-discontinue niya iyang medication. Dako kay posibilidad sir nga mobalik gyud ang iyang behavior. In worst case scenario muled gyud siya o sama sa nahitabo sa naga sir no. Dakong posibilidad sir nga usa sa cause ato sir ni-discontinue niya iyang mood stabilizer nga medication or antipsychotic pills. So through that sir, importante gyud kaayo nga unsa mo'y advice sa doctor sir to take the medication, not unless si doctor na gyud no atong professional people or our doctor sir na gyud ang moingon nga i-discontinue. That's the best time na good sir. Sila ra gyud kay baw sir kanus ana iundang. Pero if sir, lifetime. For us sir, na atay mga mental illness sir nga it's a lifetime. It doesn't give any guarantee at all ug mahuman na ka sa imong treatment sir. No? Ug mahuman na ka sa imong treatment inside in a private institution or even in a government institution, doesn't give any guarantee at all nga ini kahuman nimo sa imong treatment sir, ma-okay na gyud ka. Again, this type of illnesses sir, especially with mental, most of the cases sir, it's a lifetime disease. So again, it is a journey, not a destination, good sir. Kani bang diferensya sa pangisip or matawag tag-ingong buang kaliwat ba ni hereditary ba ni siya nga sakit sir? Panalitan ang usa ka bata ang iyang kaliwat siyang mama or kaliwat siyang papa, doon ay history sa mga buang. Posible ba nga ang bata yung anak pod? Yes sir. Genetically sir, dako sa kaayo siya og factor, no? Duha ra man gyud ka klase sir why na ma-diagnose ang ato ang client sir or ato ang family member nga naay mental illness. It's either way na anay genetically na nagko-occurring na coming from our family member, no? Even addiction sir, even addiction can pass on from family member to a family member. It might be different from others ang iyang addiction nga lahi yung substance pero the addiction is the behavior sir muy na pass on sa atong family members. Now going back sa mental illness or duha ra gyud klase, it's either way genetically sama sa imong gipangutana and then nag-addict or nag-addict and then nagka-co-occurring mo na ng mentally ill na nag-led into mentally ill or worst case scenario nagka-schizophrenia na gid sir. Dunay scenario o dunay set up sa family sir ba nga di man tanan pamilya parehas no, na ubang family nga ang anak ug ang ginikanan open kaysa usag-usa. Nga po'y mga set up sa family nga ang anak ug ang ginikanan dili open. Like for example, ang bata may problema sa eskwelahan, dili mo open sa ginikanan kay mauwaw. Unya hangtod nga ang bata nagka-problema sa eskwelahan, giluom. Sa diyang giluom ang problema, dito na-depress tagmayo, hangtod ng resulta sa paghikog. Unsa say ka-advise man sir? Akong ka-advise gid ana sir, sama sa kong giingon ganiha sir, importante gid kayo ang open communication. Growing up, laylay og behavior ang ato ang family member. So kita as a ginikanan, no, to those parents out there, importante gid kayo. Ang primary gid nato here in the Filipino culture is to provide them to let them go to school, no? Pero one of the very essential gid growing up sad no sa atong mga family member is importante gid kayo nga communication. Communication sir, para diha nato mahibaw-an sir naabay giagian ang ato ang mga anak. Naabay problema sa eskwelahan. Para kita as a ginikanan, importante gid kayo nga for us to encourage. And there will be always hope nga ug naay tay magi ang problema, it's something na it's something nga kita mismo as family member muhatag solutions for them.
Kabante kas mga reporter sir no nga halos tagalaw na patay, na hikog, may mga away-away, murag stress ang kalibutan no. Nya samutan pa sa tuong paghitabos sa tilingbang, inflation, pagmahas mga palitonon. Nya grabe na kayo ato ang kining kagutom, kasamok sa kalibutan, murag stress mga tao ron. Usa mo pang ikasulti na sir? Kuan sir. Well, stress is just around the corner. Maingon ta og sa trabahoan na stress, no? Even sa eskwelahan na stress. So, I believe sir dako og role si family wherein we can definitely build those emotions, those negative emotions kita as ginikanan. Importante kaya sir nga mangita tawag outlet nga makita nato sa ato mga anak ug naa ba sila mga talent, no? We can definitely endorse them to a different types of sports also, no? Ug asa sila lahi nga pamaagi nga ibutang talang asa sila maayo, and us as ginikanan, we are there to guide them para mas para mas mahimo silang productive members sa society, and they will be able to handle their emotions with the right approach. Kining tanan atong gipanghisgutan, balik gyud tanan sa pamilya no. Magikan gyud sa pamilya. Moya ko na balik gyud siya sa pamilya. Dako gyud og factor si family sir. Kay ako usa man pud ko ka part man sad ko. I have a history of drug addiction, but that's the reason why I came here to Safe Haven Recovery Village, because it became an advocacy na po nako to help those people who are in need po nga nagsugod po og sinugdanan, and to those family also nga naglisod po sila kung saan nila paghandle ang ilang anak nga nanay problema, mentally ill. So one way or the other nga natabangan na po sila sa ilang family member. It's one way or the other of helping myself also. Kay makita man nako sa kong kagalingon sir nga ug mobalik kali ko og bisyo pohon sir, ug makakita na pud ko og mga circumstances nasa sa ko'y mga kaagi nga circumstances sa akong kinabuhi, mo reflect, makahatag siya og dakong pundasyon sa akong kagalingon sir nga when it comes to decision makings, these people help me as well.